Check ako mga Okay. na nakapos na sa freezer ng ready dugay. Okay, dahil kayo, no? Ano, mag-ready ko upan na. Basta. Okay. Thank you, ma'am. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog guys, is gusto ko kayong isama sa kabilang mundo. Char, isama. So, anyway guys, so karon di ay ang ako ang second dose, second vaccine. So gusto kong iuban ta mo, char, kung muuban mo, char. So mo na guys, padulong nami sa Lasal Academy, Iligan City. So, diri ko nagpabaksin guys, kay medyo gamay ra siya og tawo. But sad to say guys, is ulan jud kay siya karong adlaw. So, karon guys, is na nami sa number 1 na table. So, nagpila nami sa kong sister-in-law. And then, kung nakita ninyo guys, ang uban basa din na sila. And then, gamay ra ang tawo. So, diba, perfect kaayo. Karon nga ako at pagbalik na mo kay nag-ulan siya din gamay ra ang tawo kay namin kay nag-ulan lagi kay kusog ang ulan. Mora na ang tawo ang naa guys o siguro mga more than 200 to 300 rami ka buok karon ang mibalik sa second dose. Karon di ang adlaw guys is December 3, 2021. Ayan, nabisi po mga tao ngayon, char. Dahil maulan nga. Ayan guys, doon namin sa ikaduha nga lamisa. So, nag-una akong sister-in-law guys. Then, ako ang sunod niya. So, ako nang i-video kay para makakita mo nga mo na ang ikaduhang kalibutan. Ikaduhang kalibutan. Nanad akong sister-in-law guys. Nag-una siya nang naka-pink. So, ako, napakos diri sa atubangan. Nagtagad pa akong atawgon ko. Kaya, isip mo, das magkudra. Bisan maibog ng kuan ako da. Maibog. Mo na siya guys. O, diba, gamay ra kayong tao numing. Or okay. So, perfect ayo nga. Balik mi karong 3 mo ang schedule na mo nga 3 among balik sa akong sister-in-law kay gamay ra ang tawo din nag-ulan. So nanaday ko guys, ako na daay ni nasa lamisa. So akong nang gitabunan niya kay para di niya makita ko ng char. Gitabunan. So ana si kuya nga kapoy daw ko na kay sigig sulat kay daghan na siya isulat. Sorry kuya kay mo na imong work so magtiis ka. Try magtiis. Din na nami sa gym sa Lasal Academy, Iligan City. Mao na ilang pinaka-gym. Nindot ilang pinaka-gym. Nagpila na sa midiri guys. Kay i-monitor na pod ang among BP. So, i-BP na pod mi. So, mora na ang taon na diri sa sulod karon guys. O, diva. Gamay ra kaayo. So, di mag-uol. Kay nga no, wala mi nagdasok o wala mi nagtinokloran tungod sa kadagan sa tawo. So, gamay ra mi. Mora na nagpila. O, diva. Ang uban o nagpasa silang paper kay para sa ilang kuan mo siya doctor man sila guys. So magi ka sila minsan magpa-BP ka. The next table is doctor na din interview nimo na ba kay maintenance na ba kay sakit kay ila kang interview about anak pero ako kay wala ko maintenance so ako sakit so yes ako tubag sa doctor so dali ra ko mo na nagpila na mi guys para na ni-inject sa vaccine. OMG mo na siya guys. Nakapila na ko sa sister-in-law ako sa iyo. Ako nagtindog ko guys ko apay vacant nga bangko. Kay puli-puli man good guys, marag isbog-isbog ba. So karon guys, is nakalingkod na ko. O diva, ang saya. Ang saya. So inana rami kagamay guys, nami sa Pfizer line. Ang Pfizer mo guys is pinaspasay pag-inject daw kuno sa vial ana. Kay kailangan man siya og bugnaw siya nga kuan. Mo na dira guys mga Sinovac na siya dang asay. Ayan, nakalingkod na po yung ate niya. Si Madam Simple pretty nakakilay pa daka shadow. O diba? Bongga. O di ayan. O ako na siya ikuan guys. O video na ko kay kuan na inaguna na mga kuan senior citizen din hawa siya ba then marag nabala kami para sa iya kay dili na mo siya pwede sa pawan mo nang nag-wait me nag-istorya mi sa kong sister-in-law nga aha na siya so mobalik ra siguro siya mo kung oh my god guys nakuyawan ako so far nakulbaan ako kay medyo doon na ako sa lamisa doon na ako sa mo inject ana nga istorya o diba sakit o na sa tatay ka na naka-red balik na siya then ako i-zoom guys para makita niyo nga nag-inject din ang kuan ay midwife my god kasakit sakit siya guys pero I don't know kung unsa kasakit siya sa first dose or second dose ba ang pinakasakit so ako ng sister-in-law siya na ang next so nakuyawan daw ko na siya, namuginaw siya, but ako sad, nakuyawan sa ko nga namuginaw, oh my god.
Sakit pagod siya kay dagom siya balag gamay. Gamay jud nun ang dagom sa Pfizer guys. Di ka mahadlok kay gamay kay iyang dagom as in pambibi pero pagkangang dagom mahadlok jud ka di ba? Masakit pa man guna sa tanang sakit. Sakit pa sa gugma. Sakit sa gugma. So, at ako na, ayan na guys, ready na ako kong arm. Ako na ipakita sa inyo muna akong arm. Limpyo akong arms bago kong liga. O, diba? Ayan, nakakilay na si madam. Dayon, pag ako na, niya na siya nga, ma'am, taro nga imong hair para di maglupad-lupad para inject na niya nga para wala sa gabal ba. So, okay, gitaro na ko kong hair. And then, ang ending is nahotdan og vial. So, nagkuha pa dito sa sulod og vial. Kay kinalan mo siya bugnaw. So, igamay-gamay rin nila pagbutang sa box. Kaya para always siya bugnaw. So, wala may mabuhat is chika-chika habang gikuha tong vial. Gikuha nila ang pang-inject. So, nagchika may pro OMG, sobra kakulba. Nakulbaan na kay ko, nakuyawan na kay ko, unsa kong kuan. Kita mo na kong mata, maraming na ako sila yung kalibutan. Ako nang ipadako kay tungod na kuyawan ko. Pero, relax lang ko kay dapat daw, relax ra daw ka. Di daw ka dapat makulbaan. Pero, kulvaan, ay kinsili makulvaan na dagom na bayot. Sakit na siya. Masakit pa na sa sakit lagi. Sakit sa sakit. Sige, wala na siya. Ayun siya, nagkuha na siya, nag-prefer na siya, nagkuha na siya sa dagom, yan ang gina-prepare. And then, nakuyawan ko, nakuyawan ko, nisiga kong mata, kanya, ano pa mo siya, ma'am, inject ako, nangit pa siya. Ma'am, bakit ka na nangit siya? Nangit ba ka, ma'am? So, mas more nga makuyawan na noon ka, nanangit siya. Thank you, ma'am. Umana ko, guys. So, finally, nahuman na ta sa dagom. O, I'm done. O, na ako, vaccine card, di permahan na niya, o, di pa, o, ang saya. So, ato na po ko sa laing table para i-check na po nila akong papel. So, daga kakaagi ang lamisa. Ay, usa ka makuman sa finish line. Sure, sa angkol. And then, butangan lag red, ay mo vaccine card, na matuod na okay. Manakasay mo si kanto. So, di pa, congratulations. Thank you. Nanaday ko diri sa kuan sa kanang palahalayan, kanang rest chair. Oo, diri ka mo pahulay guys kay basin do kuno makuyapan ka, nalipong ka, kasukaon ka or unsay mo pamati so mo relax sa ka diri 15 minutes. So ayan na, blooming gapon sa anti ninyo. Ay Diba? Blooming gapon wala na unsay wala na kuyapi. Atso. Wa na lipong ako pa tas energy ay. Ayan, ipatindog na sa sir o siya na i-interview ni madam nga wa ba siya nalipong then unsay mo kaunon unsay mo buhaton pa kumani mo vaccine so inana ba alalahanan kanila istoryahan kanila nga ma'am o ni mo buhaton pagkahuman ka pwede mo manigarilyo mo inom kailangan mag-relax ka kaon ka og mga utan gana bawal ang karne so nanapo ko sa pinakalas nga table guys mo na ni ang pinakalas nga ihatag na nimo yung paper tanawa na nila nga second dose na baka so okay na pa o nila ihatag namin ingon sila okay na pwede makamulay o diba ang saya then guys kung magkuyapan po ka ready na po na ilang vedera pwede na po kami higdan lang katri ilang vedera so di ayaw pagkuyap-kuyap diba mo na gamay ra kain tao so nami diri guys napaabot mi sa kumbana kay wala pa minya kwa and then super ulan padsad siya gusto ko mahigda sa katri char mo higda yung mo ko na kuyapan so di pwede na di po ko pwede pa kuyap ay gusto ko payan ko dira o yahay di ko okay ra akong lawas guys so ko lang gipamati but tanaw na to kung sa siya kasakit sa kasakit mo ni ang Lasal guys super nice lang school pero super mahal nagtagad mi sa akong bana finally nakuha na mi sa akong bana na nami sa sulod of course, tarungon ako kong hair kay Farah, blooming gapon ko tanaw, blooming, marara ko wala in GK ba, kay ano mas na kailangan i-move do imong arms, kay para daw, totally nga, dili jud daw siya, ingon as in nga mo sakit ba, muna akong gibuhat akong gitrang-trang akong self, feeling guwapa, simple pretty, ayan, diba, ang ganda ni ate, ang ganda, parang may ganda talaga, na naman na feeling guwapa, no, diba, and next guys, nako paracetamol, kailangan na ako unhan, kailangan ako mo-inom, bahalag wala pa ako nahilante, so kailangan niyo mo-inom guys, every 4 hours sa paracetamol, okay, and then pauli na mi guys, and na-traffic me, but anyway guys, thank you so much, for watching and please guys don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel. So diri na ako i-end ang atong video guys and bye for now and see you by the next vlog. Bye everyone. Bye.
Bye! See you soon! A few moments later.